Usa ka wa may lalaki na napagang patay sa sitio Sambagan, Barangay Lagtang, Dakbayan sa Talisay, pasado alas 11 gabi. Nakadawat og text si Talisay City Mayor Samsam Gulyas nga nagpahibaw nga dunay gilubong sa dapit ug sa pagresponde sa kapulisan nakita ang kamot sa patay lawas sa gilubong. Gibanabana nga nalubong ang patay 24 oras na nakalbay dihang nakubkuban kini. Na-recover gikan sa patay lawas ang drug paraphernalia. Posible usab nga gidakdakan og gahing butang ang nawong gumikan kay naguba kini. Mato ni Police Senior Master Sergeant Alfredo Mandal sa Talisay City Police Station nga posibleng wa patya sa napitang biktima. Aduna na gisunod nga lead ang kapulisan apan nagdumili una paghatag sa detalye. Nakabantay na ako magkaroon na may humok ang murag bagong cloud sa bilang ng cloud. Kita sila mga kanang habol, ang sa gibira nga mga habol, lawas din diay. Atong gisubay ni ang kalambigikan sa illegal drugs kay doon pa yung mga paraphernalia nga nakuha sa crime scene no diha gini mismo sa iyang